Ay, wala lang, kuha lang ko ba nakauna lang ko ba nga nung dagang kayo apektado sa NBA karon sa resulta. GSW ko pero siyempre basketball raman na siya. Sus kung napildi sila kaya gyapon umsa ko nagsugal-sugal ana importante ba nang ingana, di ba? Dapat wala yung gyapon ng live kay basketball naman siya kung napildi ka. Okay gyapon. Di ba? Dapat dili ka maapektuhan sa kapildihon nimo, di ba? Nag-life ba? Life must go on. NBA does not affect your life. Tama dili. Tama dili. Oh. May nalimta noon ng helmet, sinsya. So, trabaho gyapon, sa pilde. Trabaho gyapon ta. Hoy, imong motor! Ay, no. Sorry, nag-helmet ko pagawas na. Ano mo daw mo tol? Sorry, guys.